Maatag. Maatag. Ote, ano pang ginaulat mo? Tirahan na. Timing lang. Medyo madlos ang hangin. Dasiga na ina. Basi kung makatawag pa sila sang reinforcement karon. Ubus kita dire. Tama sa imo ka nervyoso. Kalma ka da kay nag-concentrate pa ako diri. Hulat ta bala. Siguro Oh. Hello? Colonel? May info nga naglabot sa akon. Kinahanglan ka mo. Nga, Kadto ka mo subong sa safe house ng general. safe house ang general? Ni Daddy? Oo, Elric. Safe house? Sa diin na? Gin-message ko na da kay Natalia. Pwede ka patawaran ko. Hindi luyag ka matabuhan to. Luyag ko makita ang aton anak mo ni ka. Nasalingan nga patay na siya! Patay na siya! Isugid ko na sa iyang tanong mo ni ka. Vicente! Patsun ako sang kaugalingon kong ang anak. Oo! Oo, Isaac! Sino? Isugid sa akon. Sino? Sige, Monica. Isugid na sa iyo. Siya Sino? Ha? Sniper! May mga kaway! Si Rima Pitala! Kantawin! Isam! Isam! Paagi nga nagaminyar ang pitik ko sa sniper rifle budik. Sigurado ko nga patay na ang Supremo. Gunam. Isa na lang si Pia. Si General na lang. Paano natabo nga nakibalo sila sa safe house? Wala sa sino man nakibalo sila. Magluwas sa inyo! Kag sa mga agents! Sir, sigurado ako. May nag-traidor gauge sa grupo. Ano? Traidor sa mga agents? Oo, sir. Hello, Logan. Diin ka? Ari ako sa area. Area? Sa diin? Sa safe house ang amay mo. Mayo kay ara ka dira. Ote ano? Ano natabo dira? Bad news. Hey! Bad news? Nga! Pwede ko ba naman batian ang ginahambalan ninyo? Giyera na dire, Elric. Kag-outnumber kami diri tungod madamo ang mga kaway. Labi sa tanan. May natabo na dire. Ano gani ang natabo? Gintiros ang sniper ang Supremo. Ano? Si tatay? Hindi! Sino ang nagtiro sa iya? Suno kay Logan. Ara sa safe house anday Sofia. Paano natabuin na? Wala sang sino man nga nakahibalo sang safe house, Natalia! Nang, basi patay na kuno suno kay Logan si tatay. No! Hindi! Aba, naano ka? Nagsugod ng inaway diri, Lara. Gintiro kong Supremo paagi sa sniper rifle. Kag sigurado nga patay na siya. Ano? Dulog! Hapa! Wala ba ako binoculars? Ari, Hindi. Ay Hold on, Isaac! Hold on! Pare kami diri! Hindi ka pa mapatay! Hindi ka pa mapatay! Monica, sinong bata ko? Sugir ako. Luya ko nga makilala ko. Ako na antis ako. Mapatay! Sino ang akong anak? Sophia nga patyo ng General! Okay na Supremo ang nauna naton! Daso na lang si General! Basi nakapanawag na sila sa reinforcement ha! Hello, Lara! Anong development da? Malapit na lang kami sa area. Hindi na ka mo magpadayon kadto dire. Kag nga ha? Mabutang kita sa alang-alang. Balik na lang kamo. Ang importante nga nauna ko ng Supremo. Isunod na lang nato ng General. Nga! Ano ang natabo nga i-abort ang mission? May mga snipers man dire. Nga nagdulog kita. Kung magpadayon kita, wala kita patod kung may padulungunan, may padulungan. Sa mahulat kita sa mga... Naghahambal ako yan sa matuod. Doon naglain na ba lang? Naglain. Lain ang ulo ko.
Ako ang nagalit sa misyon. Sunod ka lang. Sunod. Sunod gali. Sunod na ako man. Basi wala ka mo dito abdan nga. Ay, sorry, get. Buhi! Dali. Ulat na ba na? Siguro, Siguro, wala pa rin. Ay, lang. Masarangan ta ini kay kik. Ay, alas mo. Nautod kitang duha mo kakabot. Base ang TL. Ay, hindi galito gina galit. Sa lifestyle galit ni. Palihog lang. Isukit sa akon. Kung wala lang marimalaso. Patayin nga na. Kung wala lang marimalaso ang plano. Ang misyon Kakat kami. Sino? si... Okay. Kapiyan niyo ba na? Kapiyan niyo ba na? Siya si... Sino? May natabo na, Dre. Ano gani ang natabo? Ginteros ng sniper ang Supremo. Ano? Sofia? Ano na to po, dira? Nga may nabatian ako ang linupok. Nagsugod ng inaway, Dili Lara. Dili... Ita ko ng pipads mo. Oo. Relax ha, relax. Hindi pag ipadala ang buot mo sa emosyon. Hindi pa confirm na patay si Supremo. Bypads. Ready? Ready na ako. Kuna mo. Ready to. Ready? Ready na ako! Amela? Amela? Hindi mo na na. Tukang na. Hindi pa confirm na patay si Supremo. Natalia sa. Ready? Ready na ako! Kuna mo. Kamango na to ng mga kaway. Sunod kay Lugan. Ara sila sa pagkatot. Dira focus ang mission. Lang focus na. Sure, why not? Sunod kay Lugan. Ara sila sa pagkatot. Dira ang focus naton. Okay. Kuna mo. Di na. Tulog! Hapa! Pahuli ba ako sa binoculars? Are! Medic! Medic! Dali lang. Sir! Ala ko script ni! May nagdalagi ko sa buwa mo. Sir! Ala ko sir! Sir! Shit! Holy sa ako doon! Ang medic sa nila! Medic! Please hold on, sir. Kay palo ako. Kamu nilara ang arte. Sa ano na iba ng safe house ko? Hindi sa ano? May traidor git sa'yo. Ako makilala talaga. Bisan ato ka sa impyerno sundot. Kaya po ikaw, kagato-katukol. Sino nga sniper? Sigihon ta pa ang mission o kung i-abort na lang. I-abort, Yogs. Sunod na lang nato ng general. Nga Ano ang abort? Saan na si Tata Isa? Dalon sa helikopter. Kapag ka! Dalon sa helikopter sa ospital. Luyo ko siya makita! Natalia! Natalia! Sundang sa Rick. Nag-hysterical si Natalia. Yes, Dad! Natalia! Natalia! Shout out nagali sa mga Sultan Kudarat sa Cebu, sa Iloilo nga nagapamati sa atong drama. Report video na sa BCBN ba John? Shout out nagali sa mga taga-barangay 60. Shout out nagali sa mga taga Barangay Tacoling kag Barangay Alihis. Mga naga-barangay Kalong-Kalong, Sonko da. Sa Barangay shout out 35. nagali sa mga nagapamati. Flores Pizzahan and Shumayan. Yeah, ari gali ang ginakatan ko credit card ne. Sa tanan na boy na. Iyan ni. Ni Sir Gerard. Ari yung number yung hawakan mo. Mastercard ni